Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 31 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Karon ang ika-18 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 12, bersikulo 13 ngadto sa 21. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kaniya, magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa akong amahan. Si Jesus mitubag kaniya, kinsa may naghatag kanakong katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha, ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo og likay ninyo ang bisan unsang kahakog ug ang tinuod nga kinabuhi sa tawo wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan bisan pa unsa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Diayo sa kadato nga may yuta nga maayog abot na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton. Kini mao akong buhaton, mingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig ug magtukod ako og mas dako diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, pagkabulahan nimo, ana-ana kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom ug paglipay. Apan ang Dios mingon kaniya, hoy buang, niini gayong gabhiuna, mamatay ka. Unya, kinsa na may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato atubangan sa Dios. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.